Lagi kay. Sino man ari-ari kita pikas. Lagi po. Dili siya makakasi. Atos main entrance. Ayong pista. Oh, may po. Ay, kabutat ini. Maya na ako sulay na ganito ko. Sulay ni Tiyo. Ako mo. Sulay na. Kanang na do? Ay, so. Orange. Oh, nani uy. Ay nana. Kadakan oy. Oh. Wala lagi sa pahinggon. Ha? Pahinggon siya. Delay, makaon naman na, pugon lang namo. Tangan nagasukal. Imong juice ba? Daghan jud. Mo giganti. Bukid. Mo man tagyas ba ni? Sa lipan to? Oh. Libo. Libo, mangga. Okay. Maingod to dayon. Dali-dali na ini pa ang sa likod. Asa? Kabuhin ni mo. Wala, nagidako kayo. Nagko kayong migas.